Gisuta pagbalik sa Police Regional Office 10 ang lugar kung asa nahitabo ang pagpangawat sa duha ka jewelry shop ug ATM sulod sa usa ka mall sa Ozami City, Misamis Occidental niadtong adlaw sa bag-ong tuig. 5 ka mga sospek nga nadakpan sa kapulisan sa follow-up operation gikasuhan na. Ani ang report. Gibalikan pagbalik sa mga personahe sa Ozami City Police Station uban ang mga opisyal sa Misamis Occidental Police Provincial Office o Police Regional Office 10 ang mall sa syudad kung asa nahitabo ang pagpangawat sa duha ka jewelry shops o ATM. Gipahigayon ang pag-reconstruct sa crime scene o gisuta ang mga bangag nga giagian sa mga suspect aron makasulod ug makagawas sa nahisgutang mall. Adunay gikuhang duha ka lalaking volunteer ang PNP nga mo'y nisulod sa bangag sa sulod sa mall ug ang usa misulod sa bangag sa drainage kilid sa dalan. Nakumpirma sa mga volunteer nga pwede gayud moagi human nga silang duha nagkita sa tunga sa drainage system. With this reconstruction, ma'am, can we confirm na doon talaga dumaan yung mga suspect natin? Yes, definitely. Yun talaga yung purpose natin, na makita natin kung malaki ba talaga yung posibilidad na makapasok doon sa mga drainage na yon, and nakita naman natin na posible talaga. Unang gibutyag sa Ozami City Police Station sa GMA Regional TV nga ana-ana sa ilang kustodiya ang unom sa mga sospek sa krimen. Apan sa gihimong case build-up ug pagpasaka sa kaso, 5 sa unom ka mga sospek na lang ang ilang gikasuhan. Ang usa sa mga sospek nga unang nadakpan nga si April John Permanhill ang gihimong testigo sa kaso. Ginawa natin siyang witness na during the course of the investigation, nakita nila na malaki yung talaga yung papel na yung mga information na naibigay niya, and depende din yan sa mga complainant, no, kung saan yung mga stall owner sa nasabing mga jewelry shop kung isasama nila. Martes sa hapon, ana-ana sa City Prosecutor's Office ang 5 ka sospek o gikasuhan og kasong robbery. Matod sa kapulisan, bugat kuno ang mga ebidensya nga ilang gihawiran tungod gawa sa testimonya sa mga sospek. Na-recover sab nila ang nagkadayan jewelry items duol sa lugar kung asa nila nadakpan ang mga sospek. We believe na kasama yun, actually yung jewelry na yun, yung mga pieces of jewelry na atin nakita sa ground is parang nahulog siguro yun sa kakamadali siguro ng yung pag-transport ng mga jewelry. Sa karon, padayon ang ginahimong follow-up operation sa kapulisan alang sa mga nabiling kauban sa mga sospek nga wala pa nadakpan. Wala gyapon gipadaplin sa otoridad ang posibilidad nga adunay dagkong players sa robbery modus o sindikato nga nagpaluyo sa mga sospek. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez Para sa At Home with GMA Regional TV.